Kaya ako lang hatagan pagtagad may kailangan dito ni nahitabo Cebu. Di na to hatagan kay detalye pero imo ulan ako example ba. Sa warning gani sa kuan, warning sa mga analyst gani. Giniingon mga higala nga kana laging ayuda, prone lagi na nga maabusahan. Awa ning usa ka tiguang may gala dito Cebu. No? Matay bago lang nakatangag og ayuda. Pagkahuman mga higala, namaligya nagdruga. Ay, yeah, paminaw na to ning video mga higala. Tanaw na to ning video nga kuha sa itong mga kaubanan sa XFM Cebu mga katropa. Awaragod ni. Oh, unsa ni mga higala ka mga bangag na sad. Min sila nga makagaba ako ng tiguang amot og kini nga ni may galag makagaba pa ba ni? Yung ni apil-apil man kaana nula. Ha? Oh, palihog ko dong. Sige dong. Yo. Perting dungo-dungo in taong lula bay. Ay, butang na din, butang. Oh, butang. Awa na to, sashi. Bubuan lang, dire pikas. Wala ka lagi. Wala ka yung light bill. Dire. Siya rin, datang yung mga anak niya. Wala mamamot. Medyo ka kayo planted na kasi may gipakuot siyang bulsa. Akong banana. Agay to, oh. Grabe dong, sashi-sashi bay. Good item. Kita, play din mo, play kita, 62. 62. Usap ka byuda, napibana, ka ng buwag. Buwag. Dugay na mong buwag. Bugay na kayo. Ilan man mong anak? Kuan 5. 5. Kumusta man yung 5? Kanang napay naghatagan mo or kanang lisod sad? Kanang usara, kanang Nasty Padilla. Ang anak na ko sulante. Pero wa na uban ni Moron. Nana sila yung pamilya. Kinira si Along. Nay, nadakpan ka ning pagpahirugin na diling drugas. Kuan, wa di kay ayuda, lagi kan syudad. Naaman ako manggi kuan gi. Kuan sa akong mga anak may usara nga ipay kong gatas. So, isip mo sa kainahan, bisag nanas ng pamilya, hatag ka pa ka. Kaya sa ako mga kwarta dako na 5,000. So, ganina, nidawat ka. Ka. Ako lang ipajay ka sa akong anak. So, huwag mo gatag-gatag. Huwag na po kaimo ha. Nay, gamay na lang. Kamay lang, so muna nga mo diskarte sa kapanansay, nani. So, na-prison ka ni sana, wala pa. Wala ka lang kung ano to ka lang tungit. Tungit. Ngayon mong katoy mo ba na wala na magkatagan, wala na magkuhan na. Dugay na may wang kita. May gusto patay na yung buhi ko, no? Wala na dari Cebu City. Wala ko kakita na diri. Sa una, ditumtos ko na 7-11 may parian. Ano ba nila? Mahal ka ni Sol ka ni, wala kay laing ko ah. Wala kay laing choice dahil. Naam ko ka na magatod ko sa mga bata diri. Ya binuwan man kirang. Ya matag-adlaw mo kaon sa kong apo. Wala kang apo na mo. Kusara ko yung nagbata na sukad gamay pa na. Asa mong gini kanan na? Asa gini kanan? Lain pamilya. Mawag na ni mo, mawag ka maghura ni mo. Nagkuyog ni mo. Lain na. 4. Waktu sa ni siyang mamaron o yung iyaan. Magkasa na siya kay di man siya siyang mama. Naanad ni mo. Pero mo sa nagmahay ka ni, isod ka. Nang mahal. Kung napay choice lain, di gyud kata. Kapit sa patalim di karon. Kapoy lagi. Tidak ada tanan nga. Kakibaw na ba? Budong mo na dahil sa riya. Ako at naatuhan. Pero imo pa kondisyon sa gani, gamit sa gani. Panagsara. Nagsa, kapila mo sa semana. Sagaran ako gawin ka rin ng mga okasyon. Yung okasyon? Usa? Asa ba ka usa sa semana? Oo, sa makaduha ka ng laba mo rin na. No? Kuyawan na din rundong, no? Kapoy po, laba na. Imo hong kuan na, sa mga imo na nang gidansya mo kuan. Oo. Pero mo mga anak, ibadlong ka ni, wala na. Ipadilong lang ka na. Nasty Padilla. Nagsabot, trabol sila mo. Paano alam sa mga anak. Nawala rin mo. Hindi ka patuo. So, yung mga naning choice yun. Sa kapit sa patalim na nangyagaroon.
Kaya lain ang kung magsipangasol po nila, maikog ko ba? Naikog na ka. Siguro na. Kaya nalang sila iya pamilya. Ano, priso ka ni mo. Buhato na mo, priso ka. Dawat ko na. Kanang suggestion ba sa ubang mga kanang tao na kay ka mensahe nila na di ba mo intra ni Nani pa ko anak ako sa iba dilong ayawan na. Pero narbahon lang federal, di man siya. dahil sa siya ron Butay na to ron. takpan sa to Bago mo nang nilaya, rasad. sus asa mo kakuha ano yan or, Kaya na rin yan, kalit mga bata. pero di mo pre-exhaust Hindi. nila hindi mo exhaust dahil mga bata nigi adri sus Santon Plus Alright, inabati mga igala kining usa ka lula sa 62 anyos dito may igala Cebu. Dakpan mga igala na maligyag Shabu. Di na malalis. Niya kani mga katropa makumpara na sad nato. Kay panahon pa ning Duterte di man gyud ni bay. No? Mahadlok ka oy. Baktas mga nang uban may igala man surrender dito sa kapulisan di na mi sir. Oh, karon no? Nanay, no? 62 years old, maligya. Bullseye! Bullseye! Kadakong binuang ni Mayigalan. Yanong ginabuhat man na nila, nga no, wag po kayo ma-feel good. Di ba nila mabati, Mayigalan, ang yan na bang ka-strictos gobyerno kung droga ang hisgutan. Kay maulagi mo, manigiingon ni Father Plaby, nga panginabuhi ra daw. So, sabay pasabot na to ani karon Father Plaby Villanueva, di lang tamo dakop ani. Kay luoy man gini, tanaw nimo luoy man gini bay. Ha? Kaning plastada, luoy man gini nanay. 62 years old, may apo siya. Ang iyang apo walay laing adtuan kay naanad niya. Niya nakadawat siya ayuda, ang iya kunong ayuda, iyasad ng version, di mo sa katuo may galadayon kay iyahaman ng version sa istorya, no? Kaya ang ayudang iyang nadawat may gala gihatag sad niya dito sa iyang mga anak. Ngano gihatag man niya nga namin pamilyado man to naman to yung mga bana. Di ba sa dito mga inutil? Oh. Unya iya kuno may galang nabilin gamay na lang mao na nga na pugos siya pamaligyag droga. Di gusto gyud kag isimani. Unya gagamitan sa kuno siya panahon ka nang manglaba. Bullseye! Bullseye! No? Mo na din yung panahon karon mga higala daghan gyud. Sus Ginoo ko. Muhangyo gyud ko ninyo mga kaigsuunan. Kamo diyang naminaw, kamo diyang kung ugaling na lambigit mo na por pabor mga kaigsuunan undang. Undang gyud. Ngeno man tama gyud ang ingon ni Digong mga higala, wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Bullseye! Bullseye! Maguba imong pamilya, maguba imong panarbaho, maguba tanan. Maguba gyud imong maayong kamada, imong plano, ang kaugmaon guba tanan mga kaigsuunan. Mingon ka, pila raman na, dali raman na mapriso. I-charge ka diag 5 gramos, ma-charge ka diag may galag. At least no, may plea bargaining ka. Okay man. Pero once makatilaw ka ng Shabu mga igsuon, kung di ka magparehab, o di ka magtinarong sa rehab may gala, di gyud na mawa sa imong sistema. Ngayon man sa utok na eh. Nasa utok ni pilit na may gala. Muna kung kamo di ako makaya pa please. Hangyo lang ko may gala, gawas mo ana. Ayaw mo ana. No? Kay dako gyud ang demonyo mga higalas kinabuhi sa tao. No? Grabe ka kuyaw ang tiradas Satanas mga kaigsuunan, di na kinahanglan pagsungay para mo guba o pamilya. Di na kinahanglan pa mga higalag babae para mo guba og tao. Kalami naman ato. Ay! Ang gikinahanglan na niya, gamay lang bato, may gala, nga pirti dyan, mura lang yung mumho in town. Nga maunay, pakamatyan sa uban, may gala. Maunay, rason, maguba silang pamilya. No? Gamay ra kay mura lang mumho, mga igsoon, mura lang lugas-bugas. Awan ng nanay, oh. Kita man mo ganyan pagtaging may gala sa mga drug evidence. Pero tirang gagmayaan na ra kagagmayo. Mura lang mumho, kadagko itong suod ato may gala. Bugti, aning iyang dungog. Iya may galang bansagon. Iyang pagka senior citizen. Muna ginaingon lagi, awa na tiguang, asa na pabadlong. Ay, anak sa pabadlong.
Ngano man na, nahitabo na gumikan kay nawala man guto mga igalang katong tatay sa una nga kuan ba, digong sa una nga warning ba nga, ayaw gid mong apil-apil, ana. Di managhan karon mga igala, ganay uban na maligya, pulis naman. Tinuod man na. Kaya lang ilang gisiguro karon mga igalang panakpon, user man. Giuna pa ninyong dakop ng tighimo, bisan pag magnganga ng user, wa na nay mahimo. Bahala na silang maglurat nilang mata, magkasalimuang na silang pumangita, basta wa na'y drogang mulusot. Mo bito na kalainan may gala sa administrasyon sa unag karon. Ang giunag puo sa una bay, mahal yung droga sa una. Ngano man? Giuna magpuo to mga drug lord. Giuna man mga igalang sulong to mga himuanan. Karon, naabatay laboratorio may galang napuhag. Wala. No? Ang sigihan natong dakop kato mga gagmayng isda. Mga street level individual. O tigisigihan natong dakop na tapunog nas prisuhan ay pertinda daghan na. Ya pag-abot ra karon mga igalang, pag-abot karon piskal, mo ra man gyapon. Ikaw karon naa ka mga igalang labanan ka sa PAW. Normal sa kag-angkuna lang doy. Kaya para makaabil tag flavor ani after 3 months or after 6 months gawas ka na. Nya wala man ti reformasyon gihibo ato mga tawana pagka man ibalik ra sa Dubai. So ang problema magigson karon nag-recycle, nagbalik-balik mga igala. Manghinambog pa si Manghinambog pa si Rimulya, Junbic. Maingon nga na marami tayong nagawa, marami tayong nahuli sa campaign against illegal drugs na hindi tayo pumapatay. Hindi nga kayo pumapatay ng buhay pero pumapatay naman kayo ng future. Katropang Arnel Cortez. Ano? Madakpan for accomplishment report. Mga igala, pag-abot ko nung dito sa krami, ang dami na palang nahuli. Alam, hindi dami mahuli nga pang kidnapon man ninyo ng uban. Ha? Dadoon ninyo sa kabarangay. Kani-erase ko man yun ni mga igala as council member. As council member mga igala sa Provincial Advisory Group. Erase ko yun na. Anong ingani man mga igala kalakaran? Ha? Nga, dakpon mga igala sa point A, ibiyahe sa point B. I don't know if I'm wrong mga igala ha? But so far, sa akong nabasa, procedure ni Ana, pwede ba nimo nga dakpo ng tao sa lugar, pagtanaw nimo nga ipit ka, at least ang imuhang seguridad, pwede man nimo na dadon to the nearest police station. Dito ka magtaging di ay. Nearest. Di wala na ingon nga diha, but the nearest may gala. Lahi eh. Dakpo nimo dito sa ngit-ngit, dalo na po nimo sa another ngit-ngit, nya tuwa ditong ebidensya, tuwa ditong mga witness gahuwat. Pwede ba na siya? Na ako igagaw may gala, wa man ko mulaban ato kay bago ra man kagawas po. Bago ra to gikag patinay. Apo tong seminar na nimo. Pero ang proseso, igid mao. No? Kung suklan lang yun nimo may gala, dagag pulis makulob kaldiro ba? Pero kanang imong piniriso, madugay sa na dito. Kay suklan lang yun. Para ito natabos ang igagaw mga igsoon. Gidakop sa park. Gibinggahan ang kilid. Lihok, sige. Lihok niya. Tiyon niya ang kilid may galab. Hangir ra ko siguro itong giana. Wanas ka ni hait. Paminaw ni mo, pusil na. O niya, gihatagan may galag mineral water. Im na ni. Parti paita ko no. Di mo inom, pikahin na pong kilid. Pak, binggahi. Inom. Pagkaw man gibiyahe may galag pila ka kilometro, abot sa ngit-ngit. Tuan ay barangay kapitan. Doon ay media kunuhay dito. Gahuwat. Nanay naglatag dito daan may gala. Ikaw na lang siya gitaging, gipicturean. Pag human, dakop. Human ang istorya. Nadamay na sa puro accomplishment. Pag human, dakpan man itong October, mora kaya po istorya. Gipaangkon, angkuna na lang na doy. Imo na doy. Pag human, mga gala, plea bargaining agreement, buyag, nakagawas na. So may lang untang magbinuotan na. Kaya mag-report mo na sila, mga kaigsunan. Pero kay druga maguna. Ako, simiduda ko anang magbinuutan eh. Kidaghan may galas mga nibiya na unta na sa una. Pagkawang digong namalik ba sa sila? Bullseye! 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 Unig na kong kalainan sa pagkakaroon, bay. Pastilan. Alas 9:29 na may galantag na sa ato ang pagbanag-uban-uban. Palayo, gid mo ng droga kay dako ng demonyo may galas kinabuhi. Unay klarong istorya, bay.
i-raise gid ako na sa council meeting po sa atong mga kapulisan. Kay suklan lang gyud tinuod, kung suklan na gyud tinuod mga higala, kung manalitan ako, questionon ako ang procedure sa pagdakop. Questionon ako. Panay ito sa akong igagaw mga higala, gidala sa usa ka lugar, gidakop sa park. Ang pagikan sa park paingon from point A to point B, malabyan nimo ang police station. Okay, masabda na to. Dili pwedeng magtaging sa park kaya naman daghang tao. Posible at risk mga higala, malawgaw, mapulyot, posible na. Okay, dawato na to na mga katropa. But andi na to madawat ya. Nganong di man nimo gihapit sa police station nga imo ra man gilabyan, ihapit na dito. Mora man gyapon na istoryahan na. Dili kay gidala pa dito Mingaw kay tuwa dito may galang mga witnesses, ngit-ngit kayo. No? Aba malay na mo kung pananglitan ako. Kabanay ko. Mamamalay na ko gitamnan nimo. So mag-question na ako imong procedure. Kay mo na karon Pamaagi mga higala. Oh, karon. Mo positive yun, daman mo gipainom. Bullseye! Bullseye! Pwede na to na mga katropa questionan. Pero mao lagi, ang taga-pau naman lang po mo ingon nga, ang kuna na lang, kay mag-plea bargaining agreement, total unom ka bulan na nimo na serbisyuhan dire, gawas ka na dayon bay. Bullseye! Bullseye! Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.